Una sa tanan, maayong buntag. Happy Fiesta. Karong adlaw atong gisaulog dili lang sa piyesta ni San Pedro, kundi naa siya'y partner sa inyong makita diha, si San Pablo. San Pedro ug San Pablo. Domingo kay ta karon nganong gitagaan man gyud sila og espesyal nga lugar. Kay dako kay sila papel o impluwensya sa atong simbahan. Alang sa inyong kasayuran, si San Pedro ang pangulo nga gipili sa Ginoo. Siya ang atong unang Santo Papa. Dako kay siyang papel gyud sa simbahan. O kini si San Pablo, sus kung kabalo lang mo sa iyang kaagi sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Nosebleed yun, lisod kaayo iyang kasinatian. Pero grabe yun iyang pagpursige. Sangyaw din siya, bisan asa, bisan gisalikway kung ipasakitan siya. Mao nang big time yun ning duha ka buok santos. Pero mga igsoon, mangutana ko, gasugod ba ni sila nga amigo? Ang tubag, dili. Gasugod ni sila nga gaaway. Gaaway, kay dili sila pariha og tinuhuan. Nahitabog ning ilang panaglalis sa usa ka konseho, kanang meeting ba? Meeting. Dito nahitabo sa Jerusalem. Ang tawag ani Council of Jerusalem. Nahitabo ni atong tuig 49. Kanusa man namatay og nabanhaw si Kristo? 33. So mga 16 years human namatay og nabanhaw si Kristo, sila nalay nabilin mga apostoles, nagmeeting sila sa Jerusalem para sa misyon, unsaon pagpadayon sa misyon ni Kristo. Sus karon kay galalis man gyud sila. Kay kini si Pedro niingon siya, musunod ta kang Kristo, dapat Hudiyo ta. Kay kini si Pedro, Hudiyo man gyud ni. Sirado Hudiyo gyud ni siya. Kung nangingon siya, kung musunod ka kang Kristo, dapat Hudiyo ka. Dili ka tagalaing grupo. Hudiyo ka kay diha nagsugod si Kristo. Kay si Kristo Hudiyo. Ikaduha, kung musunod ka kang Kristo, kinahanglan magpatulik ka. Kay naaman ilahang kultura nga ang mga Hudiyo, inig katawo, tulion. Ang ubang grupo nga dili Hudiyo, nagpabiling walay tuli. Ilahan na ha? Dili ni karon ha? Dili ni karon. Ilahan na sa una. Ikatulo, kung musunod ka kang Kristo, magpamimbro ka sa Kristyanismo, dapat ang sundo nato nga balaod, ang balaod sa mga Hudiyo, kay diha gutagikan, mao gunay gipasa sa katigulangan. So kana mo kang Pedro, sus kay lahi mangyud kang Pablo. Ni tingog si Pablo, anak siya, lahi ni, di ni mao. Kay kung musunod ta kang Kristo, dili kinahanglan Hudiyo. Kay ako, sige kog suroy. Daghan kaayong dili Hudiyo nga nasangyawan ako, nga dili, nga gustong musunod kang Kristo. Pero dili sila Hudiyo. Kung saan man to sila, dili na lang nato dawaton. Kay dili man sila Hudiyo, dawaton gihapon nato. Bisag dili Hudiyo, dili ta exclusive. Dapat inclusive ta sa tanan. Kinsay gustong musunod kang Kristo. Ikaduha, kung musunod ta kang Kristo, dili kinahanglan tuli. Kay naay ubang grupo nga wala ni subay anang practice nga magpatuli, pero gusto man silang musunod kang Kristo. Na usaon man to, dili na lang dawaton. Dawaton gihapon. Ikatulo, si Kristo naman atong gisunod, dapat balaod na ni Kristo, dili na sa mga Hudiyo. Sus kay sumpaki mangyod, lahig mangyod. Kabalo mo, giunsa nila pagkausa, na ay nipahinumdom nila sa meeting sa gisulti ni San Juan nga magbubunyag. Mabasa ni sa Lucas chapter 3 verse 6. Sa English mauni,
and all humanity will see the salvation of God. Na igo silang duha. All humanity must see the salvation of God. Ang pasabot sa Bisaya, tanan, walay pili, tanang katawhan ang dapat makakita, makasinati sa kaluwasan sa Dios. Ug sukad ato, tanawa silang duha, partner na sila sa misyon. Nagkaamigo na dayon sila. Kay si Kristo mismo, wala pud siya namili. Mga igsuon, usaon man ipag-apply nato ron dire. Dili ikalimot kaniha. Ay gud mo lingiw-lingiw ron. Tan-aw gid mo nako. Dili ikalimot nga naa gyud tay mga kalalis o kaengkwentro. Tinuod? Naa gyud na. Naa tay dili parihag baruganan, dili parihag tinuhuan, managlahi. Ang problema nato, muingon man dayon ka, kumbinsido ko nga sakto akong punto, di ko magpaubos, dili ko magpalupig. Sus, muingon man pong pikas, sakto ko akong punto, di ko magpalupig. Di yun na mag-uli inyong away. Kay puros man mo insist sa inyo nga sakto mo. So usaon man ipagsulbat, atong awaton ang nahitabo nilang duha. Unsaon man, para dili mo malimot, sa seminarista pa ko, na ay nauso nga bracelet sa una. Bracelet, pulsiras, nga na ay initials, 4 ka litra, palihog ko pakita. Tanawan ninyo ng screen. WWJD. Sikat kaya na sa una, amo itong nakahinungdong ba mo ana, seminarista pa ko, bisan ang mga celebrity, mga artista, gasuot anak sa kung mahinungduman, si LeBron James no, sa NBA, nagsuot-suot anak sa una, WWJD. So may meaning anak, what will Jesus do? Sa Binisaya, unsa kahay buhaton ni Kristo. Mauna mga igsuon ang solusyon. Kung gusto mong magkauli ng inyong away, ayaw mo pagbuot-buot sa inyong kaugalingon na kasing-kasing, kay magpabilin yun mong magdumot sa usag-usag. Ang inyong sabutan, aron magkauli ta, pareha ni Pedro o Pablo, what will Jesus do? Si Kristo ang atong basihan. Kung si Kristo ang naadinhi sa atong away karon, unsa kaha iyang buhaton? Na unsa may iyang buhaton mga igsoon kung nay away? Pasaylo. Pasayloan ko ninyo kay ako ginisulti, pasaylo. Whether you like it or not. Diba? Sa may ebidensya nato ani nga sa dihang si Kristo nagbitay sa krus. Ug hapit nang mamatay, human siya gikulata, gisamad-samaran, gibunog, gipasakitan, gihukasan, giayog pasakit, gipapasan sa bukat na krus, gilansang sa krus, 50 degrees Celsius, init kaayo. Nakaingon pa man gyud siya. Siya giingon, amahan, pasayloas sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Mauna ang what will Jesus do? Gipasaylo niya ang mga kaaway. Now, gusto mong example na tinuod? Kinsa ninyo dinhi nagtigtanaw o Batang Quiapo? Ako tigtanaw ko, isa gyud ko kay sukad pagsalidaan nato February 14, 2023, bisige bigi ko tanaw. Ganahan mo kumutanaw kay Katoliko magkaybon, no? Then realidad po sa kapobrihon. Kinsa ang mama ni Tanggol? Marites. Kinsa na sa tinuod na kinabuhi sa ngalan niya? Daraw. Sunod. Dara. Selfie. Cherry pie Picaxe. Kailan mo niya? Cherry pie Picaxe. Karon, alam, di ba kabalo naman mo nga nag-eskwela ko sa Ateneo de Manila, no University. Di pa eskwela man ko dito ron. Kanang Ateneo na ay parokya diha at tapad duol kaayo at bang sa UP, no University of the Philippines. Ang ngalan sa parokya Santa Maria de la Strada Parish.
gitagaan ko diha og regular schedule kada Domingo kanang alas 4 sa hapon English Mass. Sus karon bigto mo na tigsimba alas 4 sa hapon. Abi ninyo mga igsoon na amigo betting chiripay pick-up si karon. Amigo kay medyo kay humag misa mag-istoryahan na yung ninihan ng likod. Magtabi yun ni. Ordinaryo yun siyang babae. Kana bang bigyud ka mataha, no, murarag taga San Pedro rapon. No, tabian ro ko kaayo na. Ana ra pong pareha gyud nato ba dili ra gyud taangay maulaw, no? Sus kay amigo naman meron. Kisay nakabalo sa iyang kinabuhi. O sa kabalo mo sa iyang kinabuhi. Gipatay iyang mama. Kinong dumana, gipatay iyang mama. Pero sa may gihimo ni Ma'am Cherify, gi-apply niya ang What Will Jesus Do? Katong WWJD. Wala niya gibasihan iyang kaugalingon, kundili si Kristo ang gihimo niyang basihanan. Kabalo mo sa iyang gibuhat, giadto niya ang prisuhan. Gikita niya ang kriminal nga gapatay sa iyang mama. Gigapos niya, mihilak siya, o giingnan yun niya, gipasaylo na taka. O karon maayo na ang ilang relasyon sa kriminal na gapatay sa iyang mama. What will Jesus do? Forgive, pasaylo. Muna mga igsoon, kung kita din sa San Pedro, bisag sige tagsimba, o kining pulong sa Ginoo di gyud nato puy-an, kay magbuot-buot yun ta sa atong kaugalingon, magpabilin yun atong division direct.